Mapatabang kong nanay kay mangulitaw ko ni Cordon na noon. Chicken cordon. Mangulitaw ko ni Nicole sa Facebook kay ba sige nay tabangin ko nay diskarte ko kang Nicole nay. Nicole, anang sugtan na ni si Bulkit. Aha. Kay aron kuan ba mahalin na ni. Oh. Mahalin na ni si Bulkit Nicole kay gamay ra ba kay na iyang tinting ba. Oh, sa paday. Di. May labot tayo nanay. Ana. Agoy tama. May labot. Na. Diskarte ko. Sige si Nicole. Nicole. Kanang dawatan nang kanang unsaon man. Kay gusto nang kag-apo. Aw. Mag aw. Name mo kang iro. Aw. Sige na, gusto kag apo. Wa pa gani mo panguyabis Nicole buang. Basta gali, ikaw kay manguyab kang Nicole gali. Sige na. Tay, Nicole. Oh, dili taraw. Sugtan na ning ang kuan ba si Bulkit Nicole kay aron mahalin na pud taon ni. Hanging apo si. Aron na lakoy apo Nicole ba. Oh, ana. Oh. Hinangin na miss apo kay among bata dinhi iro. Unsa may ngalan sa among anak nay kung magminyo ni Nicole nay? Si kuan kanang Bulkit og Nicole. Kitkol. Kitkol. Okay, Japon link Kitkol. Labi. Sada kang kombinasyon namong Nicole ka ba? Kitkol. Ang kun mo among kombinasyon sa mong anak ka, sa mong dagway pwede ka? Og babae ko link. Kolkit ito toothbrush. Ang yun mo si Tito Shin og si Mama P kay mo na silang bantay karon sa mo man na karon ang iya mga caregiver kang caretaker. Amorok kim sa caretaker na Ina karon mahalin ni Bulkit. pastuhan kay caretaker kuan daw ka nagaling guardian. Oh, ang guardian ni Nicole si Tito Shin og si Ma'am P. So hangyo sila nay nga idalon nila ilang kuan nilang anak-anak diri. Anak-anak na si Nicole. Oh. Maria. Ilang anak-anak pero murag mas magulang pa sa ilang. Ay, sorry. Nicole, I love you, day. Wapa biya Nicole. Nako biya kay tuglubot. Nakuglubot. Maayo ba ito siya mag-TikTok? Maayo ito siya mag-TikTok. Bitaw. Ay, nami TikTok ni Nicole biya, guys. Maayo ito mag-TikTok Nicole. Nicole, kung maabot ang panahon nga sumahan kan Charmy, Laag po sa mo Nicole kay laag sa amo ha. makita ni mo si Kwan ba? Si Bulkit. Tarong nga pahangyo na eh. Ba nga ano mahalin na ni Bulkit? Nicole, Halin. imong kamot na ito sa mong baba. Akong pangagman. Hugaw imong kamot, sige na. Nahugaw. Sige na. Ya, ano. Pares-pares kay mong Nicole ba, di sa kay badlungon ba? Pangagtan ng samok. Sige. Ala. Nicole, si Nanay Maria. Anak ko sa chicken cordon bleu. Kasi katong Maria balbal man to. Saan ba di man balbal eh? Ha? Hindi, nga Maria imong gignon. Si balbal di man na balbal. Dali ra malubat na lingkit. Gina Nicole ha. Nicole. Mismo pagani Nicole. Oh. Kay mahal. Pag-abot ni Nicole diri. Bulkit Nicole. Pag mabot si Nicole direct si Tito Shane sa Mama P, unsa may imong ihanda sa yanay? Kanang kuan. Mangita kog uhong ting-uhong naman. Say ohong. Uhong lami man ang uhong ting-uhong na kay gusto. Eh, may lang mo kaon sa Tito Shane og ohong. Uhong. O Ulan aman na, din ulan na. mayo mayong nagiulan na hinoon. Sige na magluto na nay. Thank you so much for watching nay. Lutuan ng chicken cordon. Ug ang escabeche. Goda. Miss Imo Nicole. Thank you so much for watching. Please don't forget to follow ni guys sa among extra nga page kay nagkabuang si Facebook sa mo ambot lang ano. Thank you so much. Ulagan na siya.